angkot sa katapusan, sa kapanahunan, karon atuas yan, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, o mubalik siya, dini sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Karon atuas yan, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, o mubalik siya, dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sunod niya samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita, aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuas yan, dito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, o mubalik siya, dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. O mubalik siya, dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. O mubalik siya, dili sa kalibutan, kuhauno lalinon ang nagtuman. Kuhauno lalinon ang Mga higala, kumusta og mayong gabi kayong tanan? Kamo nagapamati ni nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Sa makusapan ining taknaa kami nagapasalamat kanimo diin padayon ang kahigayunan sa pagsabwag ug pagsabod sa binhi sa kamaturan dinhi sa kahanginan. Magapanalangin ka ni ini nga programa ug sa tanan nga nagapaminaw sa imong pulong pagkamaayuhas sila Ginoo, hinaot pa nga ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuon. Salamat nga ikaw magatubag ug maghatag sa among ginapangayo pagadawaton namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa welcome dinhi sa ato nga programa. Sa gihapon kami nagapasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhe sa Pilipinas
ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sama sa gihapon sa atong naandan sa dili pa ta mo adto sa pinaka-main portion sa atong programa. Ato sa ani nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone, no? Okay, maayong udto Brother John. Amo nga gihangop ang inyong programa og ubay-ubay na sa amo nga pamilya nga naminaw sa inyong programa. Aduna unya mi ipadala nga pangutana diha as inyo si Ramon di ayni. Okay, daghang salamat Brother Ramon. Munay amo gyud nga kalipay nga kamo dihang mga naminaw maghuna-huna sad mo nga duna mo'y mahimong contribution kabahin dinhi sa atong programa, din maghuna-huna mo og unsay inyong ipadala dinhi nga pangutana. Hibaw-in ninyo nga kanang inyong pangutana dako nagyud kaayo na og tabang sa huna-huna og kinabuhi sa uban nga pinaagis inyong pangutana, mapasabot nato na pinaagis bala ang kasulatan unya sila mahayagan. Sa laktod pagkatsulti, nahimo mong kabahin dinhi sa atong programa kay ang ato magud dinhi hisgutan mga pangutana gikan sa inyo unya ato lana nga ipahiluna sa pagpasabot dinhi sa mga nahisulat sa balaan nga kasulatan. So daghang kayong salamat Brother Ramon. Well, ipatay basahon. Okay, sige mi og paminaw sa inyo ha sir. Ang amo pangutana man gihapon Okay, kanini ang salamat kaayo, no? Kay ato lang ni usang na naman tay gikuan nga pangutana nga tubagon. Okay. Happy Sunday sir. Mo greet lang ko og happy listening sa inyong loyal gid kaayong mamati. Ako nga anak nga si Minmin 9 years old pa ni siya pero siya ang nakadiscovery sa inyong programa. Unya kami po medyo daw na influensyahan na lang niya until nga amo gid pod na nga nahangop kining inyong programa. Daghang salamat sa imong pagbasa sa akong message sir. Si Donato di ayne. Okay, daghang kaayong salamat Brother Donato, no, sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Well, niya patay basahon okay. Sir, mangutan pangutana ni dili lang usa na no kay kuan man kanang naapam naman tay pangutana nga ato nga gi tubag ato nga gitiksan nga ato nga tubagon. Okay. Ni apatay basahon Kuya John, mo greet ko og happy wedding sa ako nga tiya kamanghuran nilang mama gikasal kaganina. Tiya, Rina, happy wedding ha. Unya, til, og maayo ba ang minyo? Hihihihi. Salamat sa pagbasa, sir. Okay. Last text nga ako nga basahon Okay, Pastor, ang inyong mga tubag sa mga pangutana, inyong gidala ang naa sa Biblia. Kay lagi Bible mismo. Unya kanang mga nangutana kay dili man tanan sa ila ana dunay Biblia unsa man na. Okay, wa man ay problema kung may Biblia man sila ula, ha? Panahon sad na nga ilang madungog ug mabati ang mga nahisulat nga naa sa Biblia. Oh, wa na ay problema. Okay, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maayo siguro Brother Libby nga imo sad usa malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita o mga nasuras kalibutan di nagsunod o sa ato nga programa. Okay, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So mayong gabi sa atong tanan nga mga listeners sa radio kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast karon. Atong mga viewers no sa Facebook, mga followers nato. Kamong tanan gina-welcome karon nga gabi sa atong programa. Din pwede na mahigalang makapadangat namo dinhi og mga mensahe pinagi sa pag-text sa among mga number ni Brother John
O pwede ari mo message sigara sa atong comment section sa atong Facebook Live, no, sa DYCM Bugo Adventist. Palihog lang sab atong mga viewers, mga followers nga atong i-share mga higala ngadto sa atong tagsa-tagsa ka mga friend aron sab sila ma-blessed pod pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Okay, pwede nang makasend og mga importante mga messages kay panahon na nga atong basahon ang atong nakita sa screen. Okay, atong nakita dinhi si Sister Imelda Osabel Boratso. Mayong gabi sa inyo diha, Brad John o Brad Libby, watching from Medellin. Okay, mayong gabi Sister Imelda Boratso. Ano niya po si Sister Gloria Ferrer. Good evening, Brad John. Salamat sa pagbisita sa Lutupan di ami karon sa Liloan. Okay, Sister Gloria, salamat sa pag-view. Unya, salamat for satisfying sa inyong pag-receive o pagdawat sa ako kagahapong adlaw diha sa Lutupan SDA Church. Thank you so much, Sister Gloria o Brother Neftali. Unya, hinaot pa nga ang Dios magapanalangin sa inyong mga tumong ug katuyuan sa pag-anha diha sa Liloan niya. Extend my warmest regards sa tanan nga mga kaigsunan sa Lutupan SDA Church. Okay, niasad si Pobrico Dabalos. Mayong gabi mga brother, always watching sa inyong programa. God bless and more power from Barangay Kinawahan, Sitios. Kailan mo si Brother Ejongko, Monsieur Rene Tunyakaw. Siya ragid ana ang nahibaos kinatibukan at least nga doon na siya mag suod dinhi sa atong programa through viewing. Okay, niasad si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa tanang nag-view og nagtan-aw ning programa sa mga kaigsunan og sa mga higala sa Facebook. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang. Brother Ronilo, may gabiin ninyong tanan diha. Salamat na. God bless ninyo diha sa Saudi Arabia. Palihog sa atong mga viewers no og mga followers atong i-share. Doon na ito nakita nga siyam nga nag-share karon dinhi. Ato ning tan-awon mga higala ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon ang nag-heart o ang nag-like sa ato nga programa karon nga gabi. Okay, niya mga nag-like sila si Brother Ronilo Itang, si Ma'am Shirley Fuentes Alconten, si Meledeth Branzuela Fuentes, niya po si Sister Judith Pipito Baring Estor, si Welski ML, si Loigi Balansag Octaviano, niya po si Brother Andy Diniega. Brother Andy, may gabi Brother Andy. Thank you so much sa pag-upload sa itong picture. Niya sad si Brother Elmodam Flores. Niyang mga nag-love Brother sa Mudam, ato. may gabi diha Brother Mudam sa Tuboso Negros. Nag-heart sa ato nga tulumanon, nag-love. Sila si Pobrico Dabalos, Kiana Faith Itang, yapon si Delberto Higante Sumalinog, niyasad si Esperanza Aniban, ni Ariston Boyno, si Nicole Biring Idar. May gabi diha dai sa Nazaret, kamuntanan diha. Niya nakitas nato si Ivan Araico, Ronaldo Bragat, niya po si Larry G.R. Punay, si Gloria Ferrer, Imelda Boratso, Osabel Boratso, Edward Jenner Reyes, niya po Sir L. Nidia, John Michael Cinco. Okay, mo ni ato May gabi inyo tanan diha sa kuandong, may gabi inyo diha. Salamat sa pag-view. Unya, na-miss na gid mo na mo dire kanu sa mo balik sa tuwa. Ani ato ning tanawon pagbalik ang pikas nga screen.
niya po si Pari Ditoy Judito Mulihon. Pare dong, may gabi, pare dong. Iyang minsay, good evening, Pari, Dong, Pards, Libby. I'm watching. So thank you kaayo sa inyong pag-view karon sa ato nga programa. No, sa tanang mga viewers, mga followers nato, welcome kamo higala. Onya, pwede pa makapadangat mo og mga messages, labi nag mga greetings sa birthday or mga anniversaries ba, o uban pang importante. Kay malipay ba yan na ang inyong mga suod sa kinabuhi nga dunay greetings gikan ninyo mahigala. So atangi karong taud-taud ang pagtubag sa pangutana ay doon na mo'y kahigiunan ni higala sa pag-participate karong gabi na isend lang sa among mga number ni Brother John or pwede ari mo sa comment section na to aron atong mabasa ang inyong mga participation. Anya sa dato nakita din si Dr. Kunkon Lubitania. So may gabi ni mo, Dok. May gabi, doktora og sa imong mga kabataan. Anya yang minsay, good evening Kuya Levi and Kuya John. Listening while driving going to Cebu with family. Okay, Dok, keep safe sa travel. God bless you. Okay, mo dito salamat. Pag-agi na to, medyo tanan ako, sirado man ang clinic. Sayo man na nira sila si Doktor. Nga to des lang sa Cebu City, no? So, keep safe, Dok. Hinaot pa ang Diyos magpanalangin sa inyong Kanawara ning taong mo feel good nga gigutom sa pulong sa Ginoo while naga-drive maminaw sa pulong sa Ginoo. Sa dila, Dok, kay ang tinuod pagkasulti ang pulong sa Ginoo nagdala gyud na og panalangin diha sa kinabuhi is tao. God bless ninyo ang tibuok pamilya. Okay, ato ning dalikyapan pagtan-aw ni As Jerilyn Lumuntad niya ato sang nakita dinhi. Okay, ato na nabasa mo ba niya po di ay si Sir Isagani Aratia, Scout Ranger Senior diha sa dinhi sa Kabangkalan. Okay, dagay salamat ni Brother Isagani, no? Salamat gyud sa pag-view niya. Okay. Kanang salamat sa pagpakigdugtong kanunay sa atong programa. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John. Ano ato lang ning isalot pagbasa higala kana kung naay mga messages nga mopasok dinhi, no? Makita nato sa screen. Ato nang basahon unya. Akong panahon ang ibalik ni Brother John. Okay, makasugod sa pangutana. Anita sa kuan, anita aning pangutana. Karon, Brad John, unsa man gyud di ay ang angay sa tao karon? Kay kaklaro nga diha kang Kristo maluwas ang tao dili sa relihiyon. Ako duna pud ko'y relihiyon sama ninyo. Nagtuo ko nga dinhi sa akong relihiyon maluwas ko. Salamat, Brad, si Roger Burlasane sa Leyte. Okay. Mao na ipagtuo sa uban lagi. Ako ning balika na. Mao man ipagtuo sa uban nga maluwas sila sa ilang relihiyon. Mabitaw nang mangagni silang musulod kay sila ra kunoy maluwas. Ang hinuon kini siya bungar magunis pagkawa gyud pod in taon lagi Biblia, pero okay ra na. Nga kuan basta nga ang Ginoo naa ra magipaagi nga madangatan mo sa maayong balita. Okay, karon Brad John, unsa man gyud di ay ang angay sa tao karon? Kay kaklaro nga diha sa kang Kristo maluwas ang tao dili sa relihiyon. Ako duna pud ko'y relihiyon sama ninyo. Nagtuo ko nga dinhi sa akong relihiyon maluwas ko. Salamat, Brad, si Roger Burlasani sa Leyte. Okay, daghang kayong salamat, Brother Roger Burlasa. Ang iyong pangutana, unsa magyud ang angay buhaton sa tao karon? Wa gyud lain nga angay sa buhaton sa tao karon. Kung gusto siya nga maluwas, magkinabuhi siya alang sa kaluwasan. Tandaan nato na ang kaluwasan, this is free to give for us. Wala gyud ni siya bayad nga gi-offer sa Dios ngadto sa tanang mga tao. Kay kun ang kaluwasan mabayaran pa, wa na kinahanglan na pa nga moalagad kas Ginoo kay pinaagi sa pagbayad nimo maluwas ka man. Pero ang kaluwasan gi-offer ni para sa tanan, mapobre ka man o maadunahan may paglaom ka nga maluwas.
busa kinahanglan nga ato pod nga kinabuhian ang kaluwasan. Ayaw kalimot nga ang kaluwasan sumala sa Tito Kapitulo 2 versikulo 11 nga ang kaluwasan para sa tanang mga tao. Timan ina, pero dili ang tanang mga tao mga luwas. Bisan ang kaluwasan para sa tanang tao, dili ang tanang tao mga luwas. Nganuman, tungod kay dili tanan nagkinabuhi og kaluwasan. Tandaan ninyo kana. Busa balikon nako ang ako nga gipasabot kung gusto kang magmaestra, magdoktor, magabogado o engineer apan dili ka mo eskwela unsaon man ni ana pagkabot nimo ang imong gusto nga mahimo kang ingon ni ana sa samang pagkaagi gusto kang maluwas pero di ka magkinabuhi og kaluwasan unsaon man nimo ang pagkaluwas ni ana ug ang tinuod paggasulti kinibang pagpatuo sa tao nga muabin ka, kinahanglan ka nga musunod sa ilang relihiyon aron ka maluwas. Huna ako nun ninyo kung kini insakto og tinuod ba. Naay mga bersikulo nga ilang basahon pero ang gibasa nga bersikulo tagaan sa ilang kinaugalingon nga konklusyon, ilang kaugalingong pagpanabot ang naadto sa tao ang ilang kaugalingong ideolohiya, ang ilang kaugalingon nga mga interpretasyon wa na ang nasulat sa Biblia. Wala kay makita sa Biblia nga ang tao maluwas pinaagi sa relihiyon. Kay kung ang tao maluwas pinaagi sa relihiyon, wa na pa kinahanglan na ang Kristo aron ka maluwas kay naa na may relihiyon nga makaluwas nimo. Kung atong basahon sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 15 ingon niini ang gisultiyo matud pa ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Timan gyud ang gisulti. Ang balaang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Dili pinaagi sa relihiyon ang tao maluwas kundi pinaagi kang Kristo. Mo nang gisgutan sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12 nga wa nay lain pangalan ubo silong sa landong sa langit nga pinaagi ni maluwas kita. Kinsa man na si Kristo dili kay ang relihiyon. O akong balikan kini makadaghan na magudinato na isgutan kay sa nagkalain-lain lang ang pormada ang drain sa pangutana pero ang mga punto mauragod gihapon ang tubag. So kung atong tan-aw dinhi sa diha gani nga ang usa ka gwardiya nakamatikod siya nga buot na lang gani unta siya nga magpakamatay tungod kay ginahuna niya nga nakalayas ang tanang mga binilanggo pero gibadlong siya ni Pablo nga di erami why nang layas namo. Busa sa diha nga ni atubang na ang gwardiya katong jail guard sa kang Pablo og sa kang Bernabe nag-ingo din og Buhat 16:30 ug 31 og iyang gidala sila sa gawas ug miingon kanila, mga senyores, unsay kinahanglang buhaton ko aron maluwas ako. Timan igyod nga ang gipangutana sa jail guard mahitungod na sa kaluwasan ug ang pangutana sa jail guard ngadto sa kang Pablo, unsay angay nga buhaton ko aron maluwas ako. Ikaw nga naminaw sa pulong sa Dios, wala bay butang nga niabot sa imong hunahuna nga unsa kaha ang akong buhaton aron ko maluwas? Matud pa sa maong gardya, unsay angay nga buhaton ko aron maluwas ako. Mao kana ang pangutana. Unya unsay tubag ni Apostol Pablo o kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka sa Ginoong Hesus ug maluwas ka ikaw ug ang imong panimalay. Naabay gihisgutan dinhing relihiyon? Wa oy. Ang gihisgutan nini nga mutuo ka kang Hesus
kay mag-unsa man lang ng ngalan sa imong relihiyon gituoan nimo nga makaluwas nimo prong imong taras, ang imong kinaiya, ang imong pagkinabuhi di man para og kaluwasan. Muna nga ang tao gitudloan dinis balaang kasulatan, tumuo ka kang Hesus ug unya maluwas ka. Nan kinsa man ning manluluwas nga atong tuod si Hesus, unya kinsa man ni unsa man ni si Hesus. Kung atong basahon dinhi sumala sa Tito kapitulo 2 bersikulo 13, ingon niini mutuo man ta kang Hesus unya maluwas ta. Kay unsa man di ini si Ginoong Hesus nag-ingon dinhi nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Gipailag yun nga si Kristo ang manluluwas. Dakong Dios ug manluluwas tungod niya na tuhui Brother Roger Burlasa nga ang tao maluwas pinagi kang Kristo kay si Kristo man lang ang manluluwas. Ngani sa pagbalik ni Kristo kung imong basahon pinadayag kapitulo 22 bersikulo 12 nag-ingon, tan-awa mo abot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Timan igyo dinhi Brother Roger Burlasa uban sa tanang naminaw sa atong programa karon sa pagbalik ni Kristo, matud pa niya moabot ako sa dili madugay nga magadala sa akong ipamalo sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Busa ang tao mga kaigsunan, pagabalusan siya ni Kristo, pinasikad sa iyang binuhatan, dili pinasikad sa iyang relihiyon. Kanang moingon nga abin mo sa amo, kay sa una ang kaluwasan pinagik arka, pero karon pinagis pagsulod sa among relihiyon. Kana wa gid na giuyunan sa Biblia. Naay basahon nga mga bersikulo, pero ang bersikulong gibasa sa pawan sa ilang kaugalingong pagpanabot, ilang kaugaling opinion, ang gipasabot sa gibasa dili na mo inaadto sa tao ang ila ng kaugalingong pagpanabot. Pero timan ang Biblia nagtudlo nga ang kaluwasan pinaagi kang Kristo ug sa pagbalik ni Kristo. Tandaan nato nga sa pagbalik ni Kristo ang tao pagabalusan pinasikad sa iyang binuhatan, dili pinasikad sa iyang relihiyon. Pamati ikining gihisgutan dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10 dinhi sa ikaduhang Korinto, dinhi the word of God agum basaon na niya ang gisulti dinhi kay kitang tanan. Tandaan, dili ka mag-ingon nga ilara na ako na kun dili kitang tanan. Kinahanglan gayod nga moatubang kang Kristo sa kaolahian aron hukman niya ug ang tagsa-tagsa kanato magdawat sa balos sigon sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan, maayo man o dautan. Unsay atong dawaton? Balos pinasikad sa atong binuhatan, maayo man o dautan, dili kay pinasikad sa atong relihiyon. Proud na proud kas imong relihiyon, pero ang imong kinaiya, ang imong taras, ang imong sinultihan, dili man para og kaluwasan, para mag-impierno. Unya, ang Biblia nagtudlo nga pinasikad sa binuhatan, maayo man og dautan, ang tao pagabalusan, dili pinasikad sa relihiyon. Ngani kung atong basahon dinhi sumala sa kinini ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 14 nga sa adlaw unya sa paghukom pagadadon sa Dios ang tagsa-tag sa kabuhat sa tao bisan ang maayo kun bisan ang dautan. So timan gyud na nga diha sa atong mga binuhatan ang tao pagabalusan, dili pinaagi sa atong relihiyon ug ang kaluwasan gi-offer kana para sa tanan, dili kay para lang sa usa ka pundok. Mao bitaw nga iwali ang maayong balita ug unya sa dinha nga iwali na ang maayong balita, timan-an nato nga ang maayong balita mao kini ang gahom sa Dios. Mamati iragod ang gihisgutan sumala sa kinini ang Roma 1:16 matud pa ni San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios
alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo una sa tanan sa mga Hudiyo o sa mga Grisyanhon usab, meaning mga Hintil. Busa ang kaluwasan gi-offer na para sa tanan, pero dili ang tanan maluwas tungod man kay unsa man, dili man tanan nagkinabuhi alang sa kaluwasan. Mao nga ipawali ang maayong balita mahitungod kang Kristo, kay diha kang Kristo ang tawo maluwas. Tungod niini sa dinha nga danugog og nabati na nimo ang maayong balita mahitungod kang Kristo, mauni ang gihisgutan sa Episo kapitulo 4. O gihisgutan, pamatiin ninyo ni sumala sa Episo kapitulo 4 versikulo 17 ngadto sa 25. Ako ning basahon na unsay gisulti dinhi niya. Busa magaingon ako og magapamatuod niini tungod sa Ginoo nga kinahanglan dili na kamo managawi ingon sa mga Hintil kinsang mga panghuna-huna walay kapuslanan. Hintil gani dili pa magtutuo, wala pa magkinabuhi diha sa hustong pagpangalaga sino mo gipasabot anang Hintil. O kunya matud pan San Pablo iyang gitambagan ang kadtong mga nahimo ng tumuluo, nahimo ng mga kinabig. Nag-ingon siya, busa magaingon ako kaninyo, magaingon ako og magapamatuod nini tungod sa Ginoo nga kinahanglan dili na kamo managawi ingon sa mga Hintil kinsang mga panghuna-huna walay kapuslanan. Ang ilang pagpanabot gingit-ngitan. Tanaw ha, tanaw ra gud ning tawo nga gingit-ngitan ang salabutan. Bisag kapila na nakadungog, nakabati sa pulong sa Ginoo, ngit-ngit gyapon nga unta ang pulong sa Dios kahayag og iwag man. Sumala sa Salmo 119:105, pero nagkinabuhi gyapon sa ngit-ngit nga naman tungod kay ang salabutan ni ana gingit-ngitan, kay wa og dili na gusto magkinabuhi sa kahayag, ang gusto anang kinabuhian ang kangit-ngit ug wa nay tuyo nga mutuo ug musunod sa pulong sa Dios, kay ang tuhuan ug sundo ni ana mao ang pulong sa ilang mga labaw. O gunya dinhi atong basahon dinhi, matud pa dinhi sa maong kinini ang gisgutan dinhi nga matud pa ang ilang pagpanabot gingit-ngitan. Sila nahimula gikan sa kinabuhi sa Dios tungod sa kaburong nga anaa kanila gumikan sa katig-a sa ilang kasing-kasing. Maniwala ka, nakasabot na pero wa agyapoy bali iyang nasabtan nga naman gipagahi ang kasing-kasing. Moning gisguta 19, sila dili na mubati og mitugyan sa ilang kaugalingon sa pagpatuyang sa kaulag. Mo na ang kaugalingon gitugyan lang sa pagpatuyang sa kaulag. Kakita gwapa oy. Pastilan makalimot na siyangan, makalimot po tingali isdaan paingon sa ilang bay ug muon ng lakawa. Unya matud pa di gumikan sa katig-as lang kasing-kasing na dili na sila mubati ug mitugyan sa ilang kaugalingon sa pagpatuyang sa kaulag. Muna kining mga uragon wa gid ni intawon makapahimot dias kabubuton sa Ginoo. Higala ang makapabag og makapausa nimo dili ang relihiyon kun dili si Kristo. Himoa nga imong tagaan og kahigayonan og luna si Kristo sa imong kinabuhi, tuohi nga mabag-o og mausab ka. Kung atong padayuna dinhi ngayon dinhi nga matud pa dalo sa pagbuhat sa tanang matang sa kahugawan. Unya naging 20, apan si Kristo wala ninyo hikat-uni nga sa ingon niya na kung ugaling tinuod man nga kamo nakadungog mahitungod kaniya o gikatudlo adi kaniya, maingon nga ang kamaturan anaa kang Hesus. Timan egyod kung makadungog mo mahitungod kaniya gikatudlo ang mahitungod kaniya, ingon nga ang kamaturan anaa kang Hesus. Timan nakadungog na mo, natudloan na mo nga na dinhi niining programa ha. Nga naman nagtudlo kini sa gitudlo sa Biblia. Unya nag-ingon kung nakadungog man ta mahitungod kang Kristo, ingon nga ang kamatuoran anaa kang Kristo. Wa gyud gibutang dito ang kamatuoran dinha sa relihiyon kundi kang Kristo mo. Bitaw ningos Kristo Juan 14:6, ako ang dalan kinabuhi ug kamatuoran, walay makaadto sa man gawas kung pinaagi kanako. Wa gyud mag-ingon way makaadto sa man gawas kung pinaagi sa relihiyon, pinaagi gyud kang Kristo. Unya gisulti dinhi matud pa dinhi nga ang kamatuoran na kang Kristo, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatawo nga
dala pa sa inyong karaang pagawi sa kinabuhi o nga nadulot pinagis malimbungong pagpangibog. Ipahukas, ipasabot, usbon, bag-ohon nimong imong kinabuhi, dili dias malimbungon nga pagpangibog kay nalimbungan ragog ka. Nakakita ka lang diag siksik ay gwapa kayo, ha? Dahil nimog ingong kalimot ka nas imungan. Unya ang tao nga naningkamot diha sa Ginoo, imo pang tintalon. Tagaan ti kag babae gwapa kaayo, ha? Ayaw ka balaka kay dili kumutug-an sa imong asawa. Oh, kita mo nganuman kini mga kalibutanon, yutan-on og tawhanon nga kailibgon ang gingon hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao. Kung ugaling nakadungog o nakabati man mo kang Kristo, matod pa dinhi nga ipahukas ang iyong karaang paggawi sa kinabuhi o nga nadunot pinagis mang malimbungong pagpangibog o magbag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga salabutan. Ang tuyo gis Ginoo magbag-o. Unya dinhi og isulod ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong ug pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Nalagi dagway ang Dios, nakon ang imong Dios way unod ug bukog, wa gid nay dagway, mura nagbukya, mura nagbahag-bahag sa dagat. Unya, unsaon man na nga supak man na sige pasabot sa Biblia ug timani nga ang kausaban ug kabag-uhan sa imong kinabuhi anaa lamang gayud kang Kristo. Ug tuhoy nga diha kang Kristo mausab ug mabag-o ang imong kinabuhi. Sumala sa ikaduhang Korinto anong 5:17 nag-ingon ang gihisgutan sumala sa ikaduhang Korinto 5:17 busa kun ang tao anaa na kang Kristo siya bag-o nang binuhat inuno ang daang mga butang nagpangagi na ug ang bag-ong mga butang nahiabot na. Timani og tuhoy maluwas ka pinaagi kang Kristo dili pinaagi sa relihiyon, mausab og mabag-o ka pinaagi kang Kristo og dili pinaagi sa relihiyon. Timani higala nag-ingon ang atong gibasa hukasa ang inyong daang pagkatao mini nga tuyo sa Ginoo nga magbag-o ug mausab ka dili kay magpabilin ka sa imo diha nga mga hinambog, dili kay magpabilin ka sa imong pagkamapahitason unya manamas-tamas ka na kay kung sa boxer pa naa kas tanang division kay hait og law kag panabot samtang ang imong gipakita nagpasabot lang gyud na sa imong kadautan. Kung gusto kang maluwas usbag bag-uha ang imong kinabuhi ug ayaw pagpagahi sa imong kasing-kasing samtang ginapamatian mo ang pulong sa Dios kay ang panahon haduol na og hapit na ang paghukom. Brother Roger Burlasa diya sa Liti uban sa tanang mga naminaw, ako magaingon ang kaluwasan anaa kang Kristo, ang kabag-uhan pinaagi kang Kristo og pinaagi kang Kristo mga luwas kita busa magkinabuhi ta diha sa kaluwasan aron luwason ta sa manluluwas. Mabuhay kahigala si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot sa inyong nasa kasabot na nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John ato sa ning dalikatan og lantaw mga higala no ang screen ato ning tanawon ang nahidugang naabot karon naglantaw, nag-like ug nag-heart. So ato ning pangbasahon ilang pangalan mga higala. Okay. Atong nakita dinhi si Brother niapod si Jamcho Fairplay si kuani si Ma'am Madam Marilo Pabuaya. Salamat kayo sister. Ay dam ngano man in town kadam nga murag very silence ka naman rong panahon na kumusta mong tanan diha ha? Anya kumusta sad ni Josan diha murag gid intay akong machat-chatan gyud og naa siya mga post maka comments ko ginagmay. Thank you dama sa pag-view sa ato nga programa. Kinasad si Welski ML, si Logi Balansag Octaviano. Ato sa nakita si Day Ellen Day Ellen Tununing Abresi. Kun Guandi niya po si Noipe Moreno,
si Jebne Deris Malate. Muna atong mga nakita og nahidugang mga higala nga naglantaw uban kanato karon kabiunas tungtol lamanon. Niya siyarog di mo malukmay sa pulong sa Ginoo. Gikan kang Sister Leah Muñez sa Manila. Sa Manila ni Iglesia ni Cristo man ni before dinhi Bugo, pero usa ni nakaantog Manila nakabig usa ni dinhi sa atong programa. Mader, maayong gabi inyong tanan diha niya. Kumusta ko ni Igso Rubilin uman sa ihang pinalangga ug buutan nga bana. Ang Ginoo magapanalangin ninyong tanan diha sa Manila. Okay, palihog daw ba John og usab pagbasa atong pangutana? Okay, ang sa aton tan-aw ni ang ihang ang ihang pangutana, Brother Libby, mauni ang iyahang mauni ang iyahang kinini ang kuano karon, Brad John, unsa man gyud di ay ang angay sa tao karon, kay kaklaro nga diha kang Kristo maluwas ang tao dili sa relihiyon. Ako duna pod ko'y relihiyon sama ninyo, nagtuo ko nga dinhi sa akong relihiyon maluwas ko. Salamat Brad, si Roger Borlasa ni Saliti. Okay, daghang salamat no sa manindot nga pangutana. So ang relihiyon mga higala kuan na ilhanan na nga nagpasakop tani anang punduka. Pero kanang relihiyon nato bisag unsa pa na kanindot ang ngalan sa atong relihiyon, dili na maoy makaluwas or manluluwas nato. Ang atong manluluwas mao si Ginoong Hesukristo. O wa may lain nga ngalan ang gisulti diya sa Buhat 4:12, wala laing ngalan dinhi sa silong sa langit diin ang tao maluwas kundili pinaagi kang Ginoong Hesukristo. Wa magsulti nga maningalan nga maluwas ta sa atong relihiyon, wala. Si Kristo ra gyud maoy atong manluluwas mga higala. Pero ngano na aman tay relihiyon? So ala ay masad kay higala kon mag-alagad kas Ginoo ikaw rang usa. So resulta sa imong pagtuon sa pulong si Ginoo, mangita kag relihiyon or pundok nga din magpasakop ka nga kanang pundok nga nahisuday ang doktrina gayod diha sa balaad na kasulatan. So ang mahinungdanon bihaton sa tao, una siya mapasakop manggani og relihiyon, kinahanglan una nga tun-an og ayo ang Biblia, studihan og ayo ang Bible. Nga human nato matunig ayo ang Bible, mangitag pag-asang punduka ang ninghaom sa gitudlo diha sa balaad na kasulatan. Kanya samtang nakasakop na tag usa ka relihiyon, dili man na garantiya nga maunay makaluwas nato si Kristo man. So atong buhaton sa pulong si Ginoo nga ato nasabtan, kinabuhian nato na matinumanon, mag-alagad tang matinumanon si Ginoo hangtod sa adlaw sa katapusan. So manahigala nga importante manggod ang pagtuon Diyos Biblia, kay namugoy uban sad nga mga tao atong madungog nga ilang igarantiya nga og magpasakop ka sa ilang relihiyon, sigurado kang maluwas. Na uban maingon nga way kaluwasan ni bisan kinsa gawas kon kamo magpasakop sa among relihiyon. Murag imong mahulagway nga ang relihiyon nila maoy nahimong ilang manluluwas. Pero sa Biblia, ang atong manluluwas sigalaway lain si Ginoong Hesukristo. So unsa may atong buhaton mga higala aron pa siguradong maluwas, no? Unsa may atong pagabuhaton aron siguro tang maluwas? Dinis Biblia daghang kaayong mga puwento ning gisgutan naghisgot og kaluwasan. Ang unang buhaton nato, tun-an usa nato ang Bible aron mahibaw-an nato og kinsay ato nga dawaton og tuhuan, no? Ang atong tuhuan ang kamatuoran. Una sa tanan,
dunay usa ka tao nga magbalantay sa bilangguan nga sa diha nga naglinog isa ka gabi niana sa iyang pagdahom nga ang tanan nga piniriso nakalayas nagunahuna mo gid ang gunahuna tungod kay sa kangiob. So ang gihimo niya kay pag tan-aw niya abli naman ang bilangguan kay grabing kakusog sa linog. Pagtuon niyang nanlayas na ang mga piniriso niya, risgo man niya kay siya may gwardya, magtubok na lang siya, kuha siya sa iyang pinuti kay magtubok siya apan nakita ni San Pablo ng Pablo nga ayaw nagbuhata diarami tanan kay wan sa diha nga naabling pagpanigala gimanduan ni Pablo ang tanang piniriso nga palihog walay manglayas nato pabilin ta dinhi. So niadtong tungora gisinggitan ni Pablo ang magbalantay sa bilangguan nagbuhata kaya di na maayo diarami tanan dinhi way isa namong nalayas. So sa pagtanaw sa usa ka magbalantay sa bilangguan nga pagabuutan sa mga piniriso wa man ang layas. Unya yan nakita ang leader dito murag si Pablo. Ang gihimo niya ning lukso siya paingon kang San Pablo og ni Silas unya ning hangyo siya unsay akong buhaton aron maluwas ako og ang akong panimalay. Nangutana siya tungod kay si San Pablo bisan dihas bilangguan tungod kay magwali siya gapakita siya siyang pagtuo o ga-introduce siya mahitungod kang Kristo. Bisan asa siya gawali siya sa puong sa Ginoo. Muna nagtambag bitaw siya sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 4 mahigayon tagsawa iwali nato ang maing balita. Motos Pablo bisan asa siya iyang iwali. So ang imong mahalagway nga ang magbalantay sa bilangguan medyo nakasabot na to sa mensahe ni Pablo. Ang pangutanag unsay akong buhaton aron maluwas ako. Ang tubag ni Pablo, tumuo ka kang Ginoong Hesus aron maluwas ikaw, lakip ang imong panimalay. Sa buhat 16 na 30-31. So ang unang buhaton sa tao kinahanglan motuo kang Ginoong Hesukristo. Alang-alang sa atong kaluwasan kay pinagis pagtuo nato kang Kristo nahibaw tag kinsa siya atong gituhuan og nahibaw tag unsay iyang gibuhat didto sa krus, nagpakamatay siya alang nimo og nako, naglukat siya sa silot nga para unta nato. So sa dihang motuo ta kang Kristo higala, automatic nalukat ang silot sa atong mga sala pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa krus. So naluwas ta gikan sa silot sa atong mga sala. Sa diha nga naluwas ta gikan sa silot sa atong mga sala. Unsa may sala? Sa unang Juan 3:4 ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. So sa atong paglapas sa sugo nakasala ta og pinaagi kang Kristo sa atong pagtuhigala, naluwas ta sa silot sa atong mga sala. Buti pasabot napasaylo ang atong mga sala og kay ang bayad sa sala kamatayon man sa Roma 6:23 si Kristo maoy mibayad sa silot sa atong mga sala nga para unta nato. Munang gitawag siya manunubos sa atong mga sala, mga higala. Muna atong buhaton. Muna first step sa kaluwasan atong buhaton. Tuo ta kang Hesus. Dawaton nato siya nga atong manluluwas og tuhuan nato ang iyang gihimo didto sa krus sa Kalbaryo nga nagluwas siya sa silot sa atong mga sala. Human nato nga dawat ang kaluwasan mga higala tungod sa atong pagtuo ngadto kang Kristo. Nituo na ta kang Kristo, nabat na natong kaluwasan sa silot sa atong mga sala. Unsa may atong buhaton?
ang atong buhaton higala kinahanglan sadta mutuman sa balaod. Nga naman, naluwas na ta sa silot sa sala. Unsa man ang sala, paglapas sa sugo. Unya sa na atong buhaton, kay napasaylo naman ang atong mga sala, pinayag ang Kristo. Di na ta magpakasa. Unsay buhaton nato aron ta dili magpakasala. Ang atong buhaton higala, magtuman na ta sa unsay gisugo sa Ginoo nato. Kay ang pagpakasala, paglapas man sa sugo, unsay buhaton sa tao aron di na siya magpakasala, aw di na maglapas sa sugo. Simple ra kay ng sabton. Simple ra kay ng sabton higala. Mao na nga bisan asa tang pundok sa atong pundok gibarugan karon. Nagtuo tang maluwas ta pinaagi diha sa atong pagpasakop. Luwason ta ni Kristo. Pero ang pangutana, nagbantay ba ka sa sugo? Kay wa ta nagbantay sa sugo, nagpadayon ta pagpakasala. So mo na nga, ang atong buhaton, tun-an o sang Biblia ayo, o niya tun-an ang kamaturan sa Biblia. Basta nagtudlo, nagkaluwasan, o niya wala na sugo, ang gitudlo, wala nang napo ka sugo, wala na. Pero sa Biblia, atong mabasa higalang ipatuman ang sugo. Tanaw na na to, si Ginosos bitaw nga manluwas. Sa atong mabasa ni The Living Bible, sa Lucas Kapitulo 18, versikulo 18 o 20. Ang gipahayag sa The Living Bible, matupad ni usa sa mga religious leaders nangutana kang Ginosos, nangutana og pangutana. Unsay pangutana? Ingang mabasa nga, "Good sir, what shall I do to get to heaven?" Muna pangutana sa usa ka relihiyosong pangulo. Unsa may akong buhaton aron ko makasulod sa ginarian sa langit. Kining tawhana imong masabot nga may pagtuo na ni kang Kristo kay nangutana gud siya kang Ginosos. Nana siya pagtuo, nagpasabot nga naluwas na siya gikan sa iyang silot sa iyang mga sala. Iyang gipangutan sa Ginosos, maayong magtutudlo. Unsay akong buhaton aron ko makasulod sa ginharian sa langit. Tanawa ang 20 kung naka the Living Bible. Ang 20 nag-ingon, mato pang Ginosos. Ang giingon niya, Jesus answered, mitubag si Ginosos kaniya. Ingon si Ginosos, you know what the 10 commandments say. Ikaw, nasayod ka na. Ug unsay gisulti sa napuo kasugo. Dayon ning hatag si Ginosos sample. Dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magbuno. Tahuron mo ang imong ginikanan. And so on og uban pa. So, ang pangutana unsay buhaton aron makasuod sa langit. Kaya naman nakita ning tawhana nga adunay pagtuo niya kay hindangot gud unya ginganlan gud siya og good sir. Maayong magtutudlo. Unya ang tubag ni Kristo aron makasuod sa langit. Ingon si Ginosos nga nahibaw ka nag-unsay gisulti sa napuo kasugo. Kung ari ka magbasa sa Mateo Kapitulo 19 mga higala 16 o 17, usa ka ulitawng dato nangutana sad kang Ginosos, maayong magtutudlo, unsay akong buhaton aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang tubag ni Ginosos, kung buot kang musulod sa kinabuhi, buti pasabot kung musulod gusto kang maluwas, tumana ang sugo. Ay kining usa ka batanong dato adunay pagtuo kang Ginosos. Unya ang iyang tawod kang Ginosos, maayong magtutudlo. So nasayod siya nga maayong magtutudlo sa Ginosos, dunay pagtuo. Naluwas siya gikan sa silot siyang sala, pero nangutana siya unsay ako buhaton aron maangkon akong kinabuhing way katapusan. Maluwas ba padung sa langit? Ang tubag ni Ginosos, tumana ang sugo higala. So ang prinsipyo des kaluwasan,
kinahanglan mo tuo ka. O niya, mutuman sad. So ang pundok higala nga atong pasakutan, mangita kag pundok. Nga kanang pundok nga nagtudlo sa pagtuo kang Kristo, sa pagtuo sa gitudlo sa Balang Kasulatan. O niya, nga nagtudlo sad sa pagtuman sa unsay gisugo sa Ginoo. Kaya ang tinuod, ang relihiyon dili makaluwas. Pero naay relihiyon nga nagtudlo og tinuod nga dalan paingon sa kaluwasan. Munang pagitaon nimo ang may buhaton so sihon o nag-ay Biblia, human masus ang Biblia, pag-search dayon og relihiyon nga ninghaom sa imong gitun-an diha sa balaan na kasulatan. Sa Biblia, ang 10 Commandments ipatuman ginis Ginoo. Tuo ta unya motuman. Kay si San Pablo nagsulti mga higala. Nga matod pan San Pablo nga dili bungkagon ang sugo. Sa dihang nangatay pagtuo, tumano na to. Unya gani ang tugon ni San Pablo sa unang Timoteo 6 versikulo 14. Ako magtugon kanimo nga inyong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Jesucristo. So bantayan na to. O naingon sinusos sa iyang pagbalik. Dili ang tanan magtawag og Ginoo makaadto sa langit kundi ang taong matinumanon mahigala. So wa naman tay panahon sa dili pahingpit ta puso naton tulumanon ni mga higala ang atong theme song. Okay, mga higala, mag-ampo kita.